Kila mga idol for today's video, so magbutang kog abono mga idol sa akong kamaisan karon. So gitawag ni mga idol og urea kato ni murag asin. So mo ni akong iabono karon mga idol sa akong kamaisan. Ako ang i-dublihan na nako og abono kay atong una mga idol, ang akong iabono ato kay complete fertilizer niya karon urea na pod kay basta padong na mutugsok ang banay mga idol sa mais, so pwede na siya abonuhan aneng urea. So kagahapon adlaw mga idol sa hapon grabe ka kusog sa uwan diri sa amoa. So nindot kay butangan og abono mga idol ani. So mahilis ra ni dayon. So tara mga idol uban ko. So mao ni akong kamaisan diri mga idol. Ako ni ning abonuhan mga idol. Ako silang pangbutangan tag sa kapunuan mga idol nya. Gamay ra kay kung ibutang mga idol tag sa kapugnit. So akong ibutang diri sa punuan. Nya basa kayo ang yuta karon mga idol kay gumikan kay kagahapon sa hapon mga idol grabe ka kusog sa uwan no. Nya ni surop yun dito sa ilalom no ang. So nisurop gyud dito sa ilalom mga idol ang tubig sa ulan. Nya mo ninindot iabono mga idol sa mais basta uwan kaayo kay inigbutang na to mga idol mo hilis ra dayon. Oh. Bali ikaduha na ni nako nga butang mga idol og abono. Ang atong una mga idol sa nag-edad pa ni og nag-edad pa ni og duha ka semana ko ang mais diri sa bukid. Ako ning giabonan sila og katong gitawag og complete fertilizer. So ako ni silang gi-applyan. So karon mga idol, mao na pod ni akong i-abono karon katuning gitawag og urea o fertilizer gyapon ni siya katuning murag asin. Oh. So akong mais diri sa bukid mga idol, aduna gyapon mga ano, nagyapon ni attack nga mga ulod. So manghinaot lang ko mga idol nga mawagtang ra ni sila no. So hinaot nga dili ra ni sila manghilabot sa puso pohon kung magawas aning mga tapis ani kay luoy kay atong mais mga idol kung atakihon sa mga ulod. So wa gyud tay mahimo ani naman tay mahimo pero gamay ra kay mga idol. Mao na nga manghinaot lang ko mga idol nga mawagtang ra ning mga ulod kay sa pagkakaroon mga idol ana gyapon ni mga ulod o nangaon aning mga subok sa mais. So kung ninyo makita mga idol akong ipakita diha ninyo. Mao na mga idol. So daghan kayo mga idol kinanan ulod tanawa. So may naot lang ko mga idol nga kung mubunga na ni mga idol mamuso na dili nila kaunon ang unod. Kay kung kaunon nilang unod mga idol na wa gyud unod mga idol ang mais. O mao na naka problema mga idol. So sa unang idol inani man jud ning panguma nato. Naman jud tay makaagi man jud tag mga pagsulay, mga dangan nga muagi sa ato ang mga pananom. So normal man na mga idol. So dili lang kay karon ra ni nahitabo. So sa among panguma diri sa bukid mga idol kadaghan namin nakaaging nani no. So mao na nga normal ra ni natong mga mag-uuma sa una man kining nani mga idol kung mga dangan. So kung dili sa dangan mga idol mo igo so aduna say bagyo so hanginon nga mga tumba. So inana ra gyud na mga idol ang pananom mga idol. Nagi mga katalagman nga muagi maigo sa atong mga pananom. So wala ka na napasabot nga mo surrender ta muundang ta sa atong pagpanguma. So padayon nagyapon ta mga idol kay part man gyud na sa tuang panguma ang ato ang mga maagi na itong mga pagsulay sa tuang panguma. So normal na